Good morning, everybody. Nitanar ko sang naong guys, badari sa amin. Murag, binta ba dyan guys? Kanina lang may bugas duha buhi. Kana, naay makita ninyo nga murag na yung item-item pero patay na. Ug hamison. Ug ang hawiran ni nga na. Ug hawiran na nga na, hamis na sa jawa kasi. Bogoy! Naidaghan ka yung item-item kay uwat man na si Zanja. Kanina lang may duha buhi. So nalipay ko, follow up check up na kanang gapon. Dasang adlaw, follow up check up na ja. Sa Baduman, so ako maresitahi karon na biti ko resitahan Lunes. So basta nag-iresita sunod is pampafeed na daani. Kay step by step mangguniya una is kanang gipagawasan niya tong mga naas ilawom nga mga bacteria, whatever, mga oil, mga sebum, nga na mo tong ardaghana ng gawas. Diyan man manatoy diyan ang patjen. Kanina lang may duha, talimatay na puning duha. Yan ighamana na is kana na pong pampa upak na pod. Uwahin naman yung pampa upak. Karong matangtang ng mga uwat nga na. So nalipay ba po ko na sa progress sa ang paning kamot nga mawa ng mga kagwang ng mga nanubo na nihang naong kay makawa jud self confidence. So lami na jud kaadyo og wa ako'y bugas nga na murag dako na pangisi na. By the way, today I will take you with me mo atutas Don Emilio del Valle Hospital sa Ubay. Magkuha ko sa resulta ni Terry. Kaya luwi man po si Jack Japay mukuha. Ako na lamay mukuha. Kami na laban undoy. Lapad-lapad aghang Are, ganahan mo ko dari bandusa kay humot nga hang. Si undoy kay naglutog breakfast. Pinirito nga bangus. Aw, sinugba man na jagi init ra bagi prito na lamang. Pero na kay giprito nga bag Mudong na Miss Ubay rin naghang helmet. Nga ni raghang gisuot kay di ko ganahan lagi makitaghang dughan. I prefer modesty than sexy. Kay po naman kung sexy ka ko. I don't need to prove it to anyone, only to my husband. Hi everybody, di anak ko. Nag-claim na ko sa catering result. Waiting pa kong tawag ganahangan. Laboratory. Si undoy, taras undoy sa gawas. Lingkod sa kudari. Napokus ko ang guys, radiology department. Kaya makuha po ko si isang result sa x-ray. Nakuha na nagagid ang thyroid panel. Kaya need man ni para ipabasa sa doktor ba para makita ano dun sa problema yun busy pag ilahan ko andari mga radiologist no so tawag na watch ako daklin. Okay mga kagahi dali ra kaadyo ta yan nagresulta ag x-ray ag resulta naman na nakuha na lagi nakabutang na enlarge kuno gyang heart das niya giinga na pud so consistent gajud ni nga resulta. So mga nakinahanglan siguro midani mo at tumidani og kanang doktor jud sa kasing-kasing. Pero kay hinahanglan pa man ibalik sa nagpa-kuan ni dyan, nagpa-request na ni dyan. Mo na to mo endorse og asa mi nga doktor ni dyan i-endorse. Dara just undoy dari. Ladyo mo kog parkingas motor. Kani pasuri na si box kay delikado nig mabasa. Kinahanglan di na mabasa. Biking one. Birthday marong atililyan guys, mangita ko gikarigalo ni Dja. Ang gipawira sa undoy camera kay magkao ko. Mupalit kog cake para ni atililyan. Late na mi kay sabot pa ni udto. Ko naman, mga dobre ko kwarta. Guys, nanilong sa amig uwan man. A few moments later. Dugay kasi may kagikan guys, ja. Di naman sabag silbig, di may murag yan. Yung larga na naman sa bisag uwan. Kay hapon naman, jag di may kaabot sa birthday ni Ate Lilian. Yung isaad, rapat ko nga mo ato ko sa ilag paniudto.
Halata na ka magkagbisita. Ate Lilian, guwapa. Happy birthday. Thank you. Hala, ginoo ko, baby. Hala, thank you, Halati. Flor. Nalit, mangko. Mangko, daghang tao. Hi. Matong hapon sa tanan. Daragin song idol. Hello. Cheers ka to. Tapos sa tagsaon. Adyo kalimtis, umabot na eleksyon ha. Eleksyon sa barangay. Maritso na medal kusina, mangusina. Dali. Uy, happy birthday. Happy birthday girl, guwapa. Mga sige, laman ka na. Aman sila te. Wa nangan he? Nanguli na? Hala ba ang asas mayo? Ulit na. Pa man. Nanggit mo tungkol sa hawak. Ano ba? Yung kanina ka. Nanguli, halo, majong palis. Sabi ko ga, Wag, ilabdak mo. was diri man he? Hala, nangusin na. Nangusin na sakpan. Ma'am. Happy birthday, pilay mo ina, 38? Tuan. 38. 24. 24. Amin. 24 pa man, amin. 42. Gibalik. Ibaliktad na to. Pero mura pa malagig 28. Kuya, wala ito, te. Kaya nagikuan, kaya ang gikuas helmet ba kay baho, magug helmet, arong kariray mo baho. Uli na mi guys. Kaya ang gidasol sa kay wala kasakdan. Luoy pagpapaklasan kay. Sila jud sa pud ni kay tumuy na puning sityo ha. Wala ko nag-helmet, nag-helmet. Day. Wala ko nag-helmet kay di man may masigo na rin duha ja. Kuan ra pud barangay road. Happy birthday Ate Lilian live in Japan. I-subscribe din sa guys sa isang YouTube channel. Bag umanggod na. Mao nang hanap pud jud kipa-subscribe din jo kay baw ko nangita mo ni ja. Lain na po nang isang kuan kay na gubaan kung tong day una ni channel. Sayang naman to, te. Sayang Sayang lagi. naman mo dyan, te. Ha? Hindi ako mag-award. Madwa naman sa kay boss jang account. Kalimot naman. Diyan na mi guys, ang bining result. Basa mo ka ni, para man dai pud. Ani atod ning result kay si Mother. Modong mi karon sa dentist. Nay, mo to sa tas dentist ta ka rejut. Adyo na laman pagilis. Kay ayo na. Narabitos dias dentist diyan nag-result sa kuang tiri. Pagbrasa alaman. Kamusta sa Liana? Hanggang saan man na? Ang gudana si Dr. Bin. Gidani mo? Ano naman ganyan? Nakadaan na kag tambaw. Sa nakadibangan pa na. Sa may tambaw. Ang siklab. Ay naman si prima ko mo. Ah, bas naman niingon nga sa isa kuno ng ubo. Kay na di ka mao mukulig ha. Oo, Doon na margi. bitik ka ring klima man nga prima. Kasi dai nga na. Inga na mo pusliksi. Wara ba koy gasabi? Wa koy gasa. Bata ko na pong gineday nga na. Oh, inga na lagi inapo ko kay la inga na nga. Nana. Di ana. Mo gyapon dang inlarge gyapon dang. Siya na. English ka. Hilak dai pud. Siyempre, guwang. Nasa timayer. Na makay tambaw. Karon nagsuka na pud ron karong oras ha. Oo, pwede pa lugay. Pila na nagsuka rong adlaw ah. Batos na sila. Patuwa na. Daghan ka adyo? Una, dyan isaw ka kapabli. Imong gay nas Dr. Ben. Halagay, gina rin. Ja na jay giresita nga para pampabalik sa mga electrolytes nga nawa nga gisuka. Wa ka mo ingon nga. Ako ka to, dyan ipalit nga. Pedialyte nga, electrolytes na to. Ipa-check lagi na balik ni Dok Managaytay kay arong si Janay mag-repair og asa tang doktora para sa heart. Enlarge. Ning enlarge gihapon, mao gihapos katong last. Enlarge gihapon. Cheese, kamo to cheese. Chest X-ray lagi. X-ray. X-ray.